Panini. Ready, set, go. Handa, awit. Bago masayod kung tama ba nga magpadangat kog suwat sa inyong Mga programa. kapnod sa kinabuhi. Ready, set, go. Handa, awit. Apan wala ko'y laing tuyo og tumong, Idol ug Inday, kundi makuhaan og pagtulunan kining akong kaagi. Tawagan na lang ko ninyo Godofredo. Usa ka na kong minyo. Dunay anak isa. Doon ako'y asawa nga si Dina. Na natuto, chichi. Nakakuha kog balay diha sa may kabantian. Unang dinhi namin namuyo, Idol ug Inday. Apan, doon ako'y namatikdan sa mga milabay na pipila ka buwan, nautro ang kinaiya sa akong misis nga si Dina. Na natuto, chichi. Ate, ti, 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 ti. Naglisod ko. Naglisod ko pag una-una kung anong naingon ana siya. Inig-uli na kong bahay. Wa pa siya didto. Ug kada naay lamay, tuwa sa didto. Mulamay siya kung naay minatay. Bisag di na mo kaila, mulamay siya. Bantog na di ay. Magsidrik, magsidrik duwag piyat-piyat. Ate, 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 ate. Perti niya kaungo ng piyat-piyat. Tulanday. Wala mo. Buto hinungdan nga magsigimig lalis. Magsiging lalis, magsiging lalis, magsiging lalis, magsiging lalis. Magsiging lalis, magsiging lalis, magsiging lalis, magsiging lalis, magsiging lalis, magsiging lalis, magsiging lalis. Ug dinhi nagsugod Ang tapno sa akong kinabuhi. Mang? Mang? Asan itong bayhana to? Ano man po? Mang? Gutom na ba kayo? Yun. Oh, natog na ito ng akong anak. Siya ang usa din eh. Asa man di ang inahan? Junjun, Junjun. Eh. Sus, Ginoo ko. Nahiwi na din daw ang bata. Junjun, anak, asa man imong mama? Mama ko kabalo pa. Ako na kong anak, marag, anong pangalaan, marag bulldog eh. Ano man itong ito'y sa Men in Black? Ana, sige, katog na lang balik di, anak. Di na ito kay istorbohon. Tog na para matubo pa ng ilong nimo. Asa? Ah. Gusto. Ito na ko'y nalabyan ganiyang lamay. Naa sa to dito ba? Di mo to, namo to parinti. Adtuon ako sa lamay, bi. Apasong ko siya. Oh, ha. Ano, first three rin, ano sa? Ay, sige, president. Ikaw, lo. Ah, tayo, tayo. Couple ha, couple. First three ay ta. Ah. Mr. Lags. Itaya na na diha. Ah, president. Masig mamago na sad ka rin kasi. Ako, mama. Si mamagod eh. Ikaw. Ikaw naman si pamagod ko nga ka. Ha? Ah, Sige na, sige na. Ah. Ay, galaw ka niya kung alam sa mga bara, ay butaw budi niya kung. Pintahon ako bayo na ko brahabi. Ah, Sabon ako niya kung. Lapag ka! Nanaw, yan ko di ka. Unsay ba toy? Ay, kailangan. Yan, isa ka na. Ano na? Ay, hinay ka na yung barahan eh. Kumala, Mr. Lags. Ay, gawas tayo mo braha. Unsay? Kaya, ako, ah. Ah, Saki-saki lang ba, saki-saki. Sus, Ginoo ko. Ako ba kay butaw butim sa mga kuha, uy. Dos, tres, kwatro, Ginoo ko. Pitamber ba na sa si Kaday? Ako espesyal. Espesyal pildi mo. Ay, ganun po, special makakapestri naman na upat naman yung unay mo. Biat-biat magkani, biat-biat magkani. Wa, papestri atong isabot. Oh, dara, muna, oh, dara, oh, piat alas, oh, piat alas, oh. Ah, Oh. iba, day. Ako naman niya kuha, piat dos. Ah, sayaw ka. Ah, Jack Joker. Ah, kabig, kabig, kabig. Oh, Oh, nagsabot ba rin kang kuya pinang Joker? Ano ko, palit ng braha Kasi dito hindi nga. ka tiguaga ka ba? Ay, palit na mo braha ko may Joker. Kapalit ba mo? Tinglaman tayo. Ila na. Igalaw pa sa siya. Ah, Pildi na sad ko da. Ila, pesos naman ni Nebel akong kwarta ko eh. Sao naman na ni lakihan eh. Di na. Ah. Ay, Gudol Fredo! Ay, kani mo ba na nila? Uli na dito dahil basi magsilo sa Sagdi, sakuha. sagdi. Ah, ikaw ba silusan? Nga maot di mo. Uli na dito, uli na dito. Eh, kay kunan na yung bana ni mo. Aso na lang ilaw yung bana ba? Apas ni tawanan niyo eh. Kabalo nga nagduwa ta bra diri. Di na. Usaban! Tara na. So tara na! Uli na dito kung gusto ka muli. Tara na kay ang bata way kauban. Natulog na to oy! Pagdali niya. Ay ko ba? Ay ko pira. Dali, dali. Tama, ay ko Dali. kawawa na sila. Bangon na rin minatay ron, bantay ka. Gusto kay padulog ta ka diha. Ha? Tata na ulit ah. Dali, dili, dali. Ayaw ko, ayaw ko. Kagunol Fredo, ay ko, ay, sakit ay ko bukton, matang, May na kinako kag bukton, masakitan pa rin ka? Ha? Dako ay ko bukton ha. Wangi ko takas akong isa ka bukton. Okay. Di, ah, Ay ko, da. Salig ka kinako kag bukton ha. Ay ko kaya na, sa una nga dalaga pa ko, di dyan kami, wala, kami na ko, Ay, basta kong bukton mo sa. Sama, sama, sama. Usa man ka? Gibihan mo ng bata diya sa usa? Nagdula ka niyan. Di na kamata na, kaya tinatulog ka na, gitirgas ko na. Ang lamay ni mo, bisag di na to na parinti mo lamay ka, kay mao di ay magsigig duwag piyat-piyat. Ano ko ako piyat-piyat yan, ako barahan yan, sabi na anak. Ha? Usi na ha? Ha? Bigil ka, ulingoran ako na kung papalingon ko ng Fredo. Paminaw, paminaw. Mo nang di ko ganahan mo rimit nimo. Kay imo rang isugal. Kanus-a man ka nalimit sa kuha? Ha? Kanus-a man ka nalimit sa kuha? Mo gani, kay imo mang isugal mo nang ginataguan ako sa medyas sa nga kwarta. Kudiin sa medyas sa akong lisensya. Kudiin sa lisensya sa yubak sa akong motor. Ginataguan ko na pati racket na ko kay di ko masihatan ako sumuha. Kabalo ba ka ako ng Fredo? Sa akong kahimtang diri eh. Unsa naman po? Daw, tuo ka, wako kay baho sa imong abilidad sa gawas. Ha? Pasalamat ka kay sugal na nakakuha. Isa, ako rin ba'y Ha? nakabaan ng suwatan ni? Ako'y bida ni Ron. Action taga balaka ni. Unsa ba ito ba? Kabalo ba ka, ha? Ha? Kabalo ko! Wala ka kay kag kuno kanina sa gawas. Unsa? Kabalo ko, anak mo, Fredo. Kay kuno kanina sa una nga. Ang iyang uyang pulis. Dangas. Di ba kayo uyab sa una nga? Ilista. Ito na kayo mo ina, kayo kayo mga dancer. Singer. Nurse, pasindir, singer, di kahit laban, dira. Magkagat uyab. Ha? Nakaroon mo yung nahala ka sa kuha? Muna ako talipay mong poklor. Ah, kabaga ako ni mong daw. Ipagawa na lang akong ibati nitong magbarahan. Dito na lang ako ipagawa na lang akong kalay. Ang kalakot yan ni mong Lord Prino. O kung naglagot ka, ganun naglagot ka sa kuha, eh, ganun damay-damay naman atong anak. Ha? Ginamay-damay pala ako ng anak. Ha? Ano yung mga Manganggon ulit ka, gimuha ng anak, manganggon ka. Kada ako Ay, binuhagin niya, ha? Ayaw ko ano na ako Prino. Baga ikang na mga saba ka sa ako ng tao. May galit katong atakan sulod ka dito sa backlegs. Wala na takagip, wala na takagip. Wala na takagip. Sulod dito kay kung gusto nga awawad ka sa mga amiga, mga amigo. Ah, pwede sa magsabak ni mo itong mga dancer. Ah, na ako! Ah, ako, saan ako? Ah, saan mo na niyo? Bantog, Grabe kayo ka. bantog din nasuko ka sa kuha. Ah! Oh! Ha? Sige, kung meron ba na itong mga amigo ka si Harvey? Si picture picture, si picture picture. Kung saan ka meron na may kamera. Ah! Yung cellphone mo, punta mo cellphone mo, may kamera mo, ba kamera mo? Tanaw lang ka to yung mga modelo. Muna ikaw ang inungdan nga ng nanay ko, Alfredo. Ikaw, ikaw, ikaw! Remember that you Idol og inday, naunay ko. Ulaw sa tani. Naunay ko sa akong bala.